Hala ka diha day, kumbati gyud og inom og sabaw sa butong dili ra ba na imo ang lubi. Pataka ra kag panguha diha day. Ha. Wow, bitaw kaayo guys no. So kaning lubi is diri nilapit sa amo aday no, natumba lang ni siya guys. Naputol iya ang punuan, agi sa kagamay sa iyang punuan, nabukatan siguro siya sa iyang bunga, kayo bay-bay man siya bunga, pero iyang bunga is gagmay. Mura siya kanang basta puyasot siya guys. Then naara man pud siya butong, then nakakuha ra pud ko diha o kanang mga kahoy. Nakuha nako dayon. Ang tag-iya na is wa jud kabalo. Bahala sila guys, basta akong gikuha ng kahoy, di nanguha sad ko diha o kanang butong. Pero gahi-gahi na gyud siya gyud noon. So kay uhaw man gyud kaayo. So hala suyop diha. Kay dili man na ato ang lubi. O gikaon pa na ako na guys, sayang mabulin mo kaonon, pero linghod pa gyud siya. So ayan, kay Sunday man wala man mi trabaho, so nagsuroy-suroy nangita og kahoy, so nakitaan man ako ng lubi nga natumba diha guys. Agi sa kakusog yun na sa hangin. Grabe ang hangin diri sa mga perting kusuga, halos na ang mga kahoy nangabali, ako ang napunuan sa nangka nangabali. Sus, grabe ang hangin guys, may gali ang mga ato po pa napalit. So thank you for watching.